Alag sa mga buot makaangkon og valid government ID, mibalik na ang Philippine Postal Corporation Davao sa pagdawat og mga aplikante aron makakuha og postal ID. Human ang usa ka tuig og 6 ka bulan nga temporaryong giundang ang pag-cater sa mga buot nga magkuha og postal ID. Gianunsyo sa Philippine Postal Corporation Davao nga abli na ang ilang buhatan sa pagdawat balik sa mga buot magkuha og postal ID. Kinahanglan lang magdala ang aplikante og proof of identity ug proof of address. Human makapture ang hulagway ug impormasyon, mapadala na dayon sa kauluhan ang datos sa aplikante. Ana lang matud pa sa 2 hangtod 3 ka adlaw, maabot na sa Davao City ang ID sanglit duna na sila'y express mail. Gawa sa postal ID, padayon gihapon ang PHILPOST sa pagdawat og mga sulat, ingon man duna na sab sila'y courier ug logistics services. We would like to invite even those barangays or government offices to get the postal ID. Unsa man di siya, this is for like priority good ani nga magamit nato for the banks and for the getting of passport.